naghatag ang atong mga pagbasa karon, labi na ang ebanghelyo o unsa gyud di ay ang kinaiyas Ginoo. Mga maglibog ta usahay nga naay mga tawo nga buutan pero nagantos, naasay mga taong buangon pero haruhay. Makaana ta ba nga unsa man ning Ginoo, di man iya balanse. Mao di ay kay ang gusto des Ginoo nga dinhis kalibutan atong dawaton ang tanang klase sa pagantos aron maabot ta didto sa langit. Nga na bang baligtad ning pamaagis Ginoo ba? Kalibutan ug langit. Kung dinhis kalibutan, porti natong lipaya niya buhong kay tas tanan, maimpirno dayta ana. Niya kung dinhis kalibutan, porting daghana natong pagantos, malangit dayta. Nga unsa man kauyon mo aning pamaagis Ginoo? Unsa man rin inyong gipaningkamutan nga magantos o mahayahay? Wa na maningo og tarong. Kuan oy? Ato gid nang kuan, ato gid nang kinaiya, kutob sa mahimo ngita gitag hayahay. Tanawang pari nagmisa di agi ng electric fans kilid. Ya kamo sa diha ba dako kayo electric fans babaw. Nya aircon ang sakyan na nato sige yung upgrade hangtod na gyud hayahay. Hayahay gyud. Mga balay automatic na ang gate. Gusto kita anang mga hayahay lang baka na maglingkod-lingkod lang ta, remote control ang tanang butang. CCTV, remote control. Ibutang na sa cellphone pero aron bisag asa maglakaw-lakaw makita na nimo imong balay. Hayahay gyud kayo. No? Tagurha ka buok cellphone, usa para sa asawa, usa para sa opisina. Ang hayahay gyud ba? Pero makapaimpierno dai na. In general ba? In general kana di ay kinabuhi nga haruhay, gitawag nato in quotation og kadato dinhis kalibutan, makapaimpierno. Sige lingi ay mong tupad ing na makapaimpierno ng kadato. Magi na lingi aba ing na makapaimpierno ng kadato. Kay og way mo pahinumdom nato ani basin unya ba matud pas dato, amahan, kung di gid na katabok si Lazaro diri nako diri aring impierno, paulialan na dito sa amo kay tuwa pa koy 5 ka igsuon nga pareha sad nako og kinabuhi. May na lang mapasidan-an to sila, dili to sila mapunta diri. Nitubag sad si Abraham, dili gyud na mahitabo nga mutuo sila basta na ay patay nga mabuhi. Kay kanis Lazaro og mabuhi nigbalik sa kalibutan, tilapan ra gyapon is iro. Nya kinsa may mutuo anang tao nga gitilapas iro, ang nuka na puno ang lawas sa nuka, kinsa may mutuo ana? Lisod magimog tuo suwaling padersiano nga wa ginay nuka kaayo. Inyo pa mangganing sawayon, inyo pa mangganing ikiha. Nya kana pa bas Lazaro nga napuno ang lawas sa nuka, kay inigsod ni Lazaro balik sa kalibutan, nuka mangyapoy iyang lawas. Nakisa may mutuo ana, inigtanaw la, oh, abi na kong namatay ning tawhana mo ana ra to katong mga igsoon. Abi na kong namatay, buhi pa man din panuway dako. O ana ra. Nya maingon dis Lazaro, ang inyong igsoon na impierno sa dugmukon kuno nang oni mo diang buanga ka yaw ka diha, takal kag yaw. Mo na ingon ang Ginoo, way mo tuo na ipatay mabuhi, patyon ra nagbalik sa kalibutan. Mo na si Jesus wa na gyud mo balik diri. Isip buhi. Ilansang ra gyapon balik sa cross. Gani karon magwali tag parte Ginoo, ilansang manggani sa cross. No?
Unsa may buhaton? Matod pa ni Abraham, ug di gyud sila maminaw ni Moises ug sa mga propeta nya sa ato rong panahon, sa mga pari ug sa mga magsasangyaw, mga ibanghilista, di gina sila bisag na apay patay mabuhi, di gina sila mag-usab. So mao nay atong timan-an, ang makapaimpierno mao ang kadato, ang makapalangit ang pagkakabos, ang pagkalipay kaayo dinis kalibutan makapaimpierno na, ang pagantos dinhis kalibutan makapalangit. Ikaw niya pa der og naa mi daghang kwarta, dili na day mi ani malangit. Mo na gisugo ni Kristo, ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Gibuhat na ni St. Francis, ni San Roque, tanang mga santos nagbuhat ana. Ikaw na bilingay mong tupad. Na saman, andam na ka nga imong ihatag ang imong bahandi nga rin ako. Ikaw na bilingay. Sige. Ingka di sa tingali na daghang kay mo rason ani, di sa tingali na tinuod pa diroy nga ibaligya gyud, di man na literal. Kuan lang ba kanang basta lang gug ka manggiloyon ka, dili gyud. Tinuod gyud na literal man o dili literal, tinuod gyud na nga ngato gyung buhaton ang bahandi, ipanghatag yun ang tanan. Si Lazaro gani ang iyang bahandi nuka, gihatag yun niya sa mga iro. Mga iro ba? Paborito biyanas iro ang nuka. Masiging tilap ang mga iro. No to, nauna gyud kamatay si Lazaro kay nakuan man tos rabies sa iro, kay kuan man na kanang open wound ko na nya, siging tilap ang mga iro, di patay gyud kuan niya. Kadtong dato nawahi tog kamatay kay kolesterol man to iyang namatyan or diabetes baka to. Ay sige man siya kaon na kuan siya, naputlan pati nga itos tiil, gichap-chap pa to or na ICU pa to, butangan diri daghan kayo mga sa tawagan ng mga devices nga para di mamatay kuno, pero patay lang gyapon kay giatake pa man tong dato. Way siguro na paralyze pa to, hiwi ang ba sige pa to gana agas ang laway nya man patay na yon. Pero Lazaro muagi tilapan na si iro, patay na yon. In short, mga matay ratang tanan, mamatay rata. Diri sa atong unang pagbasa ingon, bulahan ang tao nga wa magsunod. O dingon ding Ginoo, kun dili mo mosunod nako, ako gyud mong silutan. Sa tigiyon sa to pagsultis Ginoo, propeta Jeremias, silutan ko ang tao nga motalikod kanako ug mosalig hinuon sa mga tao ug sa kusog sa tao. Mosalig na ganita sa tao ug sa kusog sa tao, silutan tas Ginoo. Muna kana mga tao ba nga nagsalig sa ilang kaugalingon, matud pa ni Kristo, matud pa sa unang pagbasa, mura ra gid na sila kupong-kupong dito sa kamingawan, di gyud mamunga. Mura sad na sila og tanom nga gitanom sa parat nga yuta, di gyud kapamunga. Pero ang tao kuno nga magsigig sunod sa iyang sugo, iyang panalanginan, mura kunog kahoy nga gitanom daplin sa sapa, di maguol kung ting-init, labaw nagtinguan. Sige ra gid na siya pamunga, sigig panahon. Nindot kayo ni nga imagery kay klaro man gid ni sa atong kinabuhi. Tanawag magsalig ka sa imong kwarta, tanawa imong naong, mura og kupong-kupong, uga. Ito, uga ba kanang kusmod,
Way laay, way kalipay ba? Dry. Tanawan ng tao nga wa magsalig sa kwarta kanang sigig salig sa Ginoo. Kana bang maingon, may Ginoo, maluoy rang Ginoo. Siya na pa mo'y pamahaw, wala rang. Pero pagbuot man is Ginoo, ano ba? Naka-eskwela imong mga anak, awa ra oy, kay wa man sa taga-is Ginoo. Ana. Nindot kay na sila mga naong. Sawan, naamo ng batasana. Adi mo, wa mo. Oy, ang kasagaran, ang mga anak, ipa-eskwela, tagaan, yung dagko kayong baon, makikumpit kita to mga bright, makiglalis pas principal, nganong salutatorian rang akong anak, nga valedictorian man unta ni, makigbugno yun sa maestra. No? Maknya, ang sa nagnaong, perti batiag naong. Salig man sa kuan, salig man sa kwarta, salig siyang abilidad. Tanawan arong mga nasod nga naggubat, salig silang mga armas. Tanawang mga naong, makasmile pa. Di nakakakita nga mo smile. Minaw ko, sugod pagsugod nila gubat, hangtod karon wa na ginakasmile. Ay, usahan pa man yung pagpahiyo mo na siging ginubatay niya, daghang i-report ni mo, tuwan na sa'yo namatay dito, tuwan na sa'yo nabungkag, nailog na dito, nabungkag na dito, sige kaya, pisti, animal. Ay, kada yung mga tao di ay nga, nagsalig sa iyang gahom, siging kiha na mga yuta, kanang nagkiniha ay, ni smile din na ay nagkiha dito nga inighiring. Ako, mahal nga ho, is kining akong gikiha mo, ana? Kusmod kay nga ako, mahal, kanisiya, mangisog na sila, hasta ang abogado, mag-inisog sana, tagsara kayong abogado, mag-smile, inighiring, inig-ana na, interpolisyon, maglalis-lalis na sila, asa kita abogadong ga-smile, ingnon kasi mong kliyente, buang madagang abogadoha ka, imo lang kong ipahiyong-pahiyuman, inisog diha, awaya ng huwis, awaya ng away gyud mo lagi ang kupong-kupong yan. Ingon sa nasa salmo, bulahan ang tao nga naglaom sa Ginoo kanang wa magsunod sa tambag sa dautan. Wa magsunod sa tambag sa dautan. Kung moingon ko ninyo pamalit mog slat, unsa man na, tambag na nga dautan o maayo? Musunod mo ana. Niyag mo ingon ron ang imong hunahuna ay sagpalit kay ipalit na og kuan, bag-ong sakyanan or bag-ong cellphone or blow out sa na dito kaon-kaon sa restaurant. Unsa man ang tambaga, maayo o dautan? Ha? Ipalit sa na og kanang pagkaon. Ay dugay na mo kayong wa kakaon og crispy pata. Malit mo ana. Sama na, maayo na o dautan? Kamaayo ana. Kamaayo ana. Pero kinsa may gatambag ni mo ana? Kinsa gatambag ni mo ana? Ang imong lawas o ang imong kalag? Kung lawas gani ang imong gatambag ana, ayaw salig kay tao ra na. Ayaw salig. Pero kanang pagpalit og slat or paghatag anang mga kabos na mga tao, ang nagtambag ana ang Espiritu Santo. Mao ginay sunda. Ayaw nang ingon nga para ni imong kaugalingon, para ni imong kaugalingon. Tao ra na ang nagtambag ana. Nang malipay gyud kayo ta dinhi kun mudaghan atong slat. Gahapon ang atong halin sa atong SBF dag niabot na og 7,829 kaslats. Pakpak. Daghan ang naminaw sa tambag sa Ginoo. Pero naapa may 68,171 kaslats. Paminaw mo sa tambag sa Ginoo kamong wapa maminaw. Basin baya, moabot ang panahon, igatubang nato sa Ginoo, kupong-kupong ray dating nato. Or murara taog yuta nga parat ilabay ra ngadto layo. Basin baya
wa gyud ta maminaw, mumho raman untay gipangayo sa simbahan kanang slot, mumho man eh. Gamay ra gud ni 500 ra gud ni per slot. Mumho ra gid ni ikumparar sa imong grasya nga nadawat sa Ginoo matag adlaw, no? Or matag buwan, mumho ra. Pero di ka muhatag sa mumho nganhi sa pobre nga katilingban, pobre in relation sa ato karong proyekto. Kay wa tay enough nga kwarta pagtukod aning atong kumbinto nga mo kantidad og mga 35 million. Pero kung kitang tanan manghatag og mumho, basin og mahimo ning 12 kabukag nga pahan or pagkaon. Muna ang atong gilauman. So panghatag na mog mumho or slot aron nga dili mo magsigig pangayo og sa tubig dito sa impyerno. Wa na ra bagay mo hatag. Pero manghatag mo rog mumho, katong dato nang hatag patog mumho ni Lazaro, ana magkuyog ito sila dito kumbira sa langit. Sige, katong manghatag og mumho, padayon tas misa.